So kani bitaw nga burger day no day mahal siya day pero lami kaayo. Kana bang sulit ta sad kay mong gibaya day no ug wa ka nagmahay nganong ni order kaani. Bitaw ay medyo mahal-mahal siya og presyo day no kaysa mapalit nimo sa ubang restaurant. Ay grabe day ko mahilig bitaw ka sa cheese day no day kani nga burger day no is perfect ni sa imuha. Og only in Iligan City ra day ninyo mapalit day no please la. Og kani sa day nga restaurant day no diri sa Iligan City day no is first time day ming nikaon diri. And fairness day no day bahalag mahal-mahal sila og pagkaon day no at least grabe kalami gyud tanan silang mga pagkaon. Ug ang nakanindot sa dani nga restaurant day no kay naa sila VIP room. Kada bang nindot pa kay sa tanalang room day, nindot pud kay sa tanan ilahang pod please lang. Og perfect jud kay pang pamilya bitaw ang ilahang VIP room. Ay grabe day aning gabi una bitaw day no day nawala ang akong diet oy. Ay just me day marag dili na madayon sa December nga akong piling gwapa ani please lang. Kay lagi day aning gabi una day grabe nakakaon ang piling gwapa ba. Kay lahi bang gud imong pamilya day once kami gani ang mangaon ba. Kana bitaw dili may maalang-alang og kaon day kanang kinaunay jud tuda ba. Mo nang dili mi magunahuna day kung pila tong mabayad basta importante day busog mi please lang. Mo nang wala koy karapatan day no nga moreklamo sa kong lawas nga nung natambok ko. Kay grabe man sad kay ko makahabhab ani please lang. Ug mao ra day to no by mo oy.